Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Karong adlaw atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining adlawng Sabado. Atong iampo nga pinaagi sa pangama, pangaliya sa mahal nga Birhen, mahunong na unta ning kagubot sa kalibutan ug ang katawhan magsinabtanay, magpasayloay labi ng ato mga leaders ngato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta og grasya sa ilang kinabuhi og ampo sadta nga doon na pa untay daghang mopalit sa ato mga slots. Karon sad ato sang gipasidunggan o gipasalamatan ang Ginoo sa duha ka tawo nga active kay sa atong parokya, atong mga contractors o members sa atong kaning co-op, mga cooperators, sila si Brad George Kapangpangan o si Brad Henry Monisit. Atong mga supporters din his parokya, birthday sila, atong iampo nga daghan panggrasyang moabot silang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makaligkawas sa among kasalanan o mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gipaadto sa Ginoo si Jeremias sa pultahan sa templo, diin ang katawhan sa Huda miadto sa pagsimba. Gipatindog siya didto aron sa pagsangyaw sa mensahe nga buot sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel, nga masayran sa katawhan. Usban ninyo ang paagi sa pagkinabuhi ug ang inyong mga binuhatan aron tugutan ko kamo sa pagpadayon sa pagpuyo dinhi. Ayaw kamog tuo sa bakak nga mga pulong. Mao kini ang templo sa Ginoo, ang templo sa Ginoo, ang templo sa Ginoo. Layo kita sa kadaot. Ayaw na kamo pagbuhat og dautan, ug ayaw kamo pamintaha. Ayaw na ninyo bintahai ang mga langyaw, mga ilo, ug ang mga biyuda. Hunong na kamo sa pagpatay sa mga dili sad-an, dinhi niining balaan nga dapit. Ayaw na kamog simba sa ubang Dios, kay makalaglag kini kaninyo. Kung tumanon ninyo kining akong gisulti, tugutan ko kamo sa pagpadayon o puyo niining yutaa,
nga gihatag ko sa inyong katigulangan hangtod sa hangtod. Ang gisaligan ninyo mao ang malimbungon nga mga pulong. Nangawat kamo, nagpatay, nanapaw, nanumpag bakak, naghalad og mananap sunugon ngadto kang Baal, og nagsimba sa mga Dios-Dios, bisan pag wala kamoy nasayran, bahin kanila kaniadto. Gibuhat ninyo ang akong gikasilagan, ug unya motindog kamo sa akong atubangan sulod sa akong templo ug muingon, walay kadaot nga maabot kanato. Nagdahom ba kamo nga ang akong templo maoy taguanan sa mga tulisan? Nakita ko ang tanan ninyong gibuhat. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, sa kanunay nagdaig sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw. Maguswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa sa kalibo sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigtas sa tugaran sa balay sa akong Diyos, kaysa pagpuyo diha sa tulda sa dautan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Diyos nga gamhanan. Sa iyong mga
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kaysa inyong unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko raon niya ang mga mangangani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Mutuo mo o dili? Ningon ko diri, palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong hawanan kaysa usa ka libo ka tuig didto sa laing dapit. Portig yung ninduta, usa ka adlaw versus usa ka libo. Niyahay may inyong palabihon, anha mo puyo sa balay sa Ginoo o dinhi sa kalibutan. Ilingay mong tupad ina, gusto na kang mupuyo sa balay sa Ginoo. Ina. Labi na gyud sa nag-birthday na to karon atong ingnon unsa man, gusto na kang mupuyo sa balay sa Ginoo o gusto pa kag laing birthday. Ingon ni Brad George nga ayaw sa pader kay daghan patag buhatonon. Atong sabton nga dunay duha ka lugar nga ang Ginoo present dinhi sa kalibutan ug didto sa langit. Nya dinhi sa kalibutan mao ni ang gitawag og temporaryong balay sa Ginoo. Ang katong langit mo na gitoy permanenteng balay sa Ginoo. Nya samtang ni ata aning temporaryo nga balay sa Ginoo nga mao ang kalibutan, mutipon pagpuyo nato ang iyas demonyo, ang mga gitawag og sagbot. Di ba na may tawag ito mga sagbot sa katilingban? Tipo nagpuyo nato dinhi. Lingay mong tupad. Yung naon sa mga sagbot ka o trigo. Kaya mo tipon biya sa nagsimba. Mudungan sa nagsimba kanang mga sagbot. Mudungan mo liktor pa man gani na usahay.
Usahay, muwali sana ng kuan, nga sagbot. Magtipon, dinis kalibutan. Pero, ang gustos Ginoo, aron mahimo gitang tinuod nga trigo, niya ma-qualified ta, nga musod ngadto sa gingharian sa langit, nga magpabilin tang trigo or maayong tao, taliwala or tipon, kuyog sa mga buangong tao. Una nga, karong adlaw na mantay rally sa divorce, against sa divorce, absolute divorce bill. Mag-rally man taron, prayer rally na siya. Pagpakita ba nga, kamaon tatang mudawat og mga buangon sa tong kinabuhi. Kaya ka naman kung divorce, muingon manggod na nga basta dili nakakauyon sa imong partner, murag na torture na ka, buwag gidayon. Buwag ba? Pero asa man ka mo buwag, asa man ka padong, nga ni ara mangyapon ka sa kalibutan, igbalhin nimo dito sa laing lugar, tuwa mangyapoy buangon dito. Di ba? Nagtuod ay kag makaikyas ka ng buangon, maingon ka, I will find the right one. Wagi right one. Everyone has right and left. Di ba? I have two hands. Sa ito na nga, the left and the right. Naagi na. Nya, mato na sa kaspikas. Ngita na sa kag the right person. Lagi right person nga totally right. Kay dinhi lagi sa kalibutan, magkuyog na ang wheat o ang weeds, ang buutan o ang buangon. O ang pinakanindot nga buhaton, matod pa diri sa tag-iya sa uma, nga mao ang Ginoo. Siya, pasagding magtubo og dungan sila. Tubo bagdungan. Kay kanang trigo, kanang buutan nga tao, mamunga man na siyag nindot. Mamunga man gina siyag nindot. Ang kanang dautan, mubunga man sa na siyag dautan. Inigabot na ko do sa ting-ani. Sa maning ting-ani. Kanusam ng hukom. Inig kamatay na nato muatubang na taghukom adto didto ang separation na sige ligian sa imong tupad ing namurag hapit naman ka aniha ing na kano nahapit naman tingali ka aniha so gamay na lang pailob no hapit naman ka aniha magbuwag ra ta didto magbuwag ra gid ta kamo mga banag asawa o ang imong bana buangon or imong asawa buangon ay so tipon lang ana for better or for worse in sickness and in health for richer or for poorer total inig death until death raman di ba until death unsay sumpay do us part kana mao na toy parting kapaita sad paderno mabuhi tas kalibutan unya ingon ana kabati atong kinabuhi magmurutag martir uy I have the right to be happy don't worry kay matod pas atong tubag sa salmo og masud lang itag langit katong permanent nga balay sa Ginoo ang usa ka adlaw didto equivalent og 1,000 years dinhi ang usa ka adlaw didto ba nya dinhis kalibutan makaabot ay kag 1,000 years ha sa to pa kanang imong kuan kanang imong pila ra edad nimo ikamatay mga labing taas tingali 90 kana mo nay kumo na to di na magani ka kailag tao ana ini ka 90 na nimo usahay ana awan na sa kakailag kinsay maayo kinsay dautan ngay limot ni kas imongan ana onya kanang 90 ka tuig i-fraction na nimo 1,000 years pila ra man na mga di sana siya 9% no murag 9% or lagi 9% lagi
Pariha mo dito, pulos-pulos sa tabugo, aning mat. Sige, 9%. Mupuyo ka og maximum 9% nga nagkuyog-kuyog ang kasakit og ang kalipay. 9%. Nya ibutang dayon ka adtong lugar nga 100% pulos kalipay in eternity. Uy, ayaw na lang sa reklamo aning ko kaning 9% nga kasakit. Di ba? Aw di man sa lunlon kasakit kanang imong bana manamparos na nimo og imo lagi nang agwantahon ikaugma na mo hapuhap man sa imong naong. Siguro mga sunod na sad buwan tamparoso na sad ka ana. Niya human hapo-hapo na sad ka. Kanang imong asawa nga magsigigyaw-yaw, sigigyaw-yaw, animal kay naong. Og imo lang ginang tutok-tutukan, mulumoy raman sad na mo paraig-paraig naman sad na nimo dangtag mga pila ka oras, pila ka adlaw. Na tinukhangay na sad mo. Nya iniguman ana, ngisog na sana. Ana lang gud. Agwanta lang. Total mamatay raman gid na. Anihon raman gid na. Hasta sad ikaw, anihon raman ka. Nya inig-ani na ato adito ang final separation till death do us part. Sige, lingya imong tupad. Ing na maghuwat ra gyud ko mga matay ta. Sige na. Ing na maghuwat ra gyud ko nga mga matay ta. Ana. Di na ko ayaw na pangandoy nga mausab pa na siya. Pagbuhat lag maayo. Mo na si propeta Jeremias gipatindog didto matud pas unang pagbasa gipatindog didto sa templo ug nagsige ra gyud ingon usba ang inyong binuhatan ihunong na ng inyong pagkakawatan inyong pagkabakakon inyong pagkamananapaw ang inyong pagdaog-daog sa mga aning mga ubos ba mga byuda mga ilo og mga kaning mga dumuduong mga strangers. Dinis atong nasod karon na man kitay ma-identify nga injustices. Naidaghan oy, daghan kay injustices. Ang atong mga leaders may lang isog kayo nga mogamit sa balaod basta kontra nila. Pero ila ganing kauban, Jesus, way balaod oy, way balaod, way balaod. Perming good. Pero ila na ganing kontra, bisag nagtinarong usahay, perming bad. Dili ra na dinis atong nasod, apil na sad ngadto sa laing nasod. Doay gitingali ginagmay lang ila dito usahay kaysa ato nasay mo labaw usahay. Pero mao gina ang nature's kalibutan. O bisan ganig dinha nimo, ikaw ba karong galing ko diha. Ngano man di ay pulos gyud ka good? Ha? Kada gyud 24/7 good gyud ka? Ako di jud kumuang ko na. Usay maglagot bi ako nako. Glagot ko. Bisan gani si San Pablo naglagot niya siya. Na ako'y hunahunaon nga maayo, lain akong gibuhat. Muna maglagot siya niya. O bisag ka mo, sige magin mo simba din. Bisag ka na pang pinakatawgo na to, pinakahuli nga tao din sa kalibutan, kahibaw na siya nga naagi na siya'y evil. Nga maglagot ka usahay nimo ngano mangyud nga matintal magyud ko aning salaan ni. Ana, no? Nya kasab-an pagyud ka tungod sa imong sala. Sawayon pagyud ka tungod sa imong sala. Nya ikaw naglagot na sa kangdaan nimo. Ana. Inana man na. Pero mao na gitudloan tas Ginoo, relax lang. Pasaylua ang imong kaugalingon aron ka mausag kang mopasaylo sa imong isig katao. Inigtan-aw nimo sa imong bana na nagsigig inom, moingon rasad ka, iya gid nang kahuyangan. Popariha rasad mi, ako do na sa koy ako kining sigig pangiskis kilay. Ako sa ning kahuyangan. Ana. No, di ba? Kahuyangan mo sa nimo, ano sige magkagkiskis na imong kilay kuno be. Ana, sakto ka ng buhata sa matas Ginoo, makalipay ka na sa Ginoo. Nya di man jud ka kapugong kay mura magdili naka-relax nga mulakaw nga di gina makiskisan ang kilay nga nanubo na pagbalik. Ana. Aw di kahuyangan sa nimo, nga di jud ka kadawat ana. Sige kag pakolor ana imong buhok. Sige pa
sumpay-sumpay na imong kuko pa, limpyo-limpyo. Kaya mura jud kag insecure kaayo nga nigtan-aw nimo wa gyud sa tawag na manicure ba na? Oh, ana. Amo sa nang imong bana, di gid siya ka sustainer nga dili siya ka adtos tarian, dili siya ka kainom anang kulapo, red horse, nya imong yaw-yawan. Ayaw na lang. Na lang paparihasan mi. Pero sige lang yung storya, sige lang yung buhat og maayo. Kay doon naman sa usahay nga ang sagbot, ang taong dautan, mahimong maayo. Tungod sa atong pagsigig maayo, gabuhat ag maayo, usahay matakdan ang mga dautan, mahimo silang buutan. Nasa usahay nga ang buutan og di magmatngon, matakdan sad sa dautan. So in human situation, dili ta pareha sa sagbot o sa trigo nga kuha na gina sila, sagbot na gina, trigo ra gina. Pero sa atong human situation, dunay usahay nga ang good person mahimong bad, mahimo sang good ang mga bad persons. Si San Pablo usa na ni ana, he was very bad, evil, pero nahimong nindot kayo. Si San Agustin mausad o daghan pa. Naasay mga buutan nga nahimong buang sama ni Judas. Si Judas buutan ka ito, nibiya gito sila kuyog ni Hesus, pero niending sad siya nga gibudhian niya si Hesus. Buutan kayo si Herodes ngadto ni Juan nga magbubunyag. Iya tinuod nga gipriso pero di gid niya ipapatay, pero at the end giputlan gid niya liog si Juan nga magbubunyag. Oh, ana. Tama na. Kana sang imong bana karon buutan na, ayaw pagdahom. Kay way siguro sunod mga semana or sunod tuig mahingangha niya ka ni gawas ng kabuang. Di ba? Kana sa imong asawa mabuutan kay gnaom ay kumpiyansa na anay kabuang. Karon unsa metong buhaton to strike the balance, magpasayloay ta, maghigugmaay, magdinawatay hangtod sa kamatayon. Kana kung nakasaa ka, pasayloon ti ka. Kung buutan ka, tabangan ti ka. Ana. Kung nagkinahanglan ka nako, tagaan ti ka sa akong panabang. Pareha gud karon gud, ngano man di ang tanan dayang naminaw nako, mopalit gid ekslat. Ha? Mopalit? Dili oy, kay og mopalit pa ang tanan nga naminaw. Average kunig 1 million ang maminaw nato kada adlaw. Og mamalit nag slot kaning atong SBF dag 500 pesos nya 1,000 ang atong kaning asa ni MMHD. Aporte ng hurot ay usa lang ka click hurot. Pero mo lagi na nagkuyo gihapon sa naminaw nako aning atong wali, nagkuyo gihapon ang trigo ug ang sagbot. Pero doon ay usahay nga di gyud muhatag, pero moabot yung panahon nga moingon, pader, nakonsensya ko nimo da, palit kong slot. Nya na sa daghang kasigig palit na tog slot sa una nga wa na gid ni palit karon. Unsa man na sila, nahimo silang weeds? Posible. Kana bang moingon ka, sige palit, sige palit, daghan ko palit, di man na muhunog baligyag slot na padersiano. Sige palit, wa mapuli. Ana, hawa na evil na ka. Nihunong naman ka og higugma simbahan. Nihunong naman kag palit. Basig na evil na kakaron. Nya ini kasakit na sad nimo, ini kahimo ikahitabo na sad nga murag na sa kay panginahanglan, palit kog slot, yawat in town, maluyoy Ginoo nato. Basig na himo na sad kang wheat ana. Pero kanindot unta consistent ta nga wheat or maayo. Consistent ta nga mahigugman sa Ginoo, mahigugman ining simbahan og sa katawhan nga gihigugmas Ginoo. Mao na niingon si propeta Jeremias, hunungan na ang inyong mga dautan nga mga buhat. Ang paghigugma sa mga butang sa kalibutan, sa maanang kwarta,
nga di gid nato itabang sa uban kay para gi sa tong kaugalingon maunay tuburan sa tanang mga kadautan. Mahimo kita ni ana nga sagbot. Pero ang paggamit sa tanan na nato labi ng kwarta para itabang sa uban, mahimo gid tang trigo og hipuson ta dito sa kamalig sa langit apan kung magpabilin tang sagbot bugkuson ta og iiksa ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno. Mutuo man ta anig sa dili ato na nang choice, pero giklaro na pagsultis Ginoo ang Ginoo nga dili bakakon, ang Ginoo nga matinud-anon. Ang mahal nga Birhen Maria, ang iya ragyong prinsipyo, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Manindog ta. Mga igsuon, dad-o nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa Dios, pinaagi sa Pangama, sa mahal nga Birhen Maria. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan kanunay magbudlay alang sa kaluwasan sa mga kalag, ilabi na ang mga kabus ug mga hinikawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga gitahasan sa pag-apod-apod o justisya, magmakiangayon sa ilang mga pagpanghukom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga isip katilingban, ilhon nato ang kaayo nga anaa sa matag-usa, imbis hukman nato ang matag-usa, tungod sa ilang mga kasaypanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, mahupay tungod sa kamatuuran, nga ang Dios na higugma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam ug mag-ani ug kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagpagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang kanamo sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa Ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipabulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagka mabungahon apan mahitabo rani kung mo dawat kita nga kuyog yun nato sa atong kinabuhi ang mga buangon. Yeah. Dili ta mahadlok, di sa ta masuko nila, makigkuyog lang ta, huwaton lang nato nga bahinon tas Ginoo or buwagon tas Ginoo hinigting ani. So salamat sa mga nagpadayon nato dinhi og himos mga maayong buhat nangalagad nato karon nya labi na gyud sa mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga atong birthday celebrant, usas atong mga birthday celebrants si Brad George kuyog sa iyang asawa Sister Helen Kapangpangan and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Happy birthday sa ngadto ni Brad Henry, Sister Bibang ato sa ning mga kuan dinhi alagad. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot nag 31,000 og 4 ka slots.
So naapay 28,996. So may tagdaghan ang mga mahimong mga trigo, no? Mo paambit sa ilang mga grasya. Padayon lang taanig baligya. Na sa tay 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 132 ka 16 slot challenge. Nya ngato sad nga each day niabot na sa 4,545, napay 1,455 slots nga available. Nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos, 22 pa ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Ngato sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, open pa sab siya for more investors. Hapit na dul-duol na tas tinuod sa atong pag-process sa atong pagtukod sa kulumbari. Iyampo lang nato naot paunta nga maayo gyud ni matunhay na gid ni siya. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasa kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, inahan nga walay sa